paminaw sa wala pagipaubos ni Governor Bambi Imano ang tibok lalawigan sa Misamis Oriental tungod sa hulga sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Una nang naka-lockdown ang Misamis Oriental Provincial Jail and Rehabilitation Center kung MOPJ, butangan nagresulta sa grabing kamingaw sa mga binilanggo sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Human gidili ang ilang pagbisita sulod sa pasilidad. Mauna lamang ang kalipay sa mga inmates sa gihangilusan ni Governor Imano ang electronic dalaw kung e-dalaw sulod sa MOPJ. Kung diin emosyonal ang mga binilanggo, human nila masugdan ang paggamit sa online conference kauban ng ilang ginikanan, igsuon, asawa ug mga anak. Naalang tani atong mga time nga kuan kay namatay akong papa. Siguro grabe kay ko ka grateful adto kay lahi ra gyud ko makita nimo sa screen ang imong pamilya kay 6 months wala gyud ako nakita ang akong pamilya. So atong launching very happy kayo, emotional kayo ko nakakita kay dili lang akong pamilya kun dili ang tibok balay. Kinsa nakahinabi ang iyang minahal sa kinabuhi nga atua pa sa Surigao del Norte gamit ang computer sets nga gidonar sa Department of Information and Communications Technology. Gani sa dihang hikabsan sa kinabuhi ang amahan ni Nene, wala gyud siya makatambong sa lubong ug bisan makita lamang ang haya sa amahan. Maoy panghinaot ni Nene nga unta magpadayon kini nga sistema nga halad ni Governor Imano ngadto kanila nga mga binilanggo bisan pa man og mahumaning krisis nga dala sa COVID-19. Mapasalamaton pa si Nene nga inisyatiba ni Governor Imano sa pagpangitag alternatibo aron ilang mahinabi ug makumusta ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya bisan tuod dili nila personal nga mahawiran ang kamot ug mahagkan ng ilang minahal sa kinabuhi. Sobra jud kay ni siya kami kamalipayon kay in spite of despite sa naitabo dito sa laya na COVID-19 nangita og alternatibo ang governor ang si Gov Bambi nga in a way na sa dili mabisitahan makita na sobra ka emotional o grabe ka kanang thankful gid kayo mi kay in spite sa tanan na naami way nga makita ng mga pamilya mga istorya ng mga pamilya. Kung kano sa kanila namatay? Atong August 29 last year. Alang kang Nene, nabati gayud sa mga inmates ang gugma ni Governor Imano ngadto kanila tungod sa gihatag nga oportunidad ug nabati nila nga bililhon sila sa kasing-kasing sa gobernador luyo sa rehas. Ang kamingaw sa mga inmates ug sa ilang mga pamilya na sabtan gayud sa gobernador. Busa na mugna kining idalaw katimbayayungay ang Smart Communications ug Department of Information and Communications Technology. Aron bisan sa gamay nga pamaagi, mahatag ni Governor Bambi Imano ang usa sa mga panginahanglanon sa mga persons deprived of liberty. Hilabi na ning panahon sa krisis nga gidili ang panagtapok, pagkitaayog Physical contact sa tao. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.